Usa ka dabawenyang music lover kinsa kolektor og mga vinyl records ug uban pang vintage items. Nagabli og tindahan aron ipamaligya ang iyang mga koleksyon. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad 1970s nga kolekta na og vinyl records ang kanhi banker nga si Rolly Martin, 71 anyos. Saysay niya nga matag sweldo, mupalit gayud siya og duha o tulo ka plaka. Sa pagkakaron, ana sa kapindos mil ang iyang koleksyon ug kay nagkaedad na, nag-abri siyang tindahan. Ilabi na karon nga hinay-hinay na usab kini nga nauso. Even though naging digital na tayo, nawala na yung analog, nawala na yung plaka, nawala na yung vinyl records, hindi ko iniwan. Hilig usab niya mangolekta og vinyl player, speakers ug ubang panggamit pang musika. Lakip iyang mga koleksyon sa CDs, cassette tapes, cassette players, naka-display usab nga baligya. Hobby usab niya ang photography. Busa ang mga koleksyon nga karaang kamera, for sale usab. Hinoon, ang uban siyang paboritong koleksyon, itago lang kuno niya. Durable siya, na pwede mo talagang itago, na after 50 years, pwede mo pang magamit. The lowest is 300 and then up to 3.5. Ang player naman namin is the lowest is 7,000 to the high end is nasa 15. Sa maong shop, dili lang mga karaang tao ang mahaylo. Saglit bisan mga millennials na intriga na usab nga mangolekta. Nagabalik jud ang unsa ang kagahapon and mauso siya hantod karon. Ating i-preserve no yung paano yung nagiging takbo ng music industry noon na nagagamit pa rin natin hanggang ngayon. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.